Ganagawa ng sasala sa kalibutan.
kanagalingkod sa Diyos, samahan, nawata ang pangamoy. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang labing halang Dona Yeso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diya si Maya sa Diyos, ngamahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagamahanan o paluloyon, gipungkag mo ang gahong sa dautan. Gibago mo ang tanang butang diya si mong anak na si Yeso Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit o sa iyo, tabagsang iyong da sa iyong himaya, sa walay ko ng bagday kanimo. Kiniamong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Yeso Kristo, yung mga anak, na buhay o hari o banin kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayon nga nakita ko sa akong panan-awon ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit. Ang daw usa ka tawo ug binuol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian. Aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong Hari, inisihan siya sa halangdon. Ang Ginoong Hari, inisihan siya sa halangdon. Ang Ginoong Hari, inisihan siya sa kasanan. Bibisihan ang Ginoo, gibaksan sa gahom. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayod mataro. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, maong na ikaw, o Ginoo. Ang Ginoong Kristiyan siya sa kahalagdon. Ang imong mga balaod, tapos gayod nga kasaligan, ang kabalaan, angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoong Kristiyan siya sa kahalagdon. Pagbasa gikan sa basahon sa mga gipadayag. Ug gikan kang Hesus Kristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mao usab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga salag. Ugihimo usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Diyos o Amahan. Iya ni Hesukristo ang buhok o gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud sa tanang lakip sa daglangsang kaniya. Maghidak sa kabuol ang tanang katawhan sa yuta, tungod kaniya, tinuod kayod kini. Amen. Ako ang Alpha o ang Omega, na ingon ang Diyong Diyos na labing gamhanan, ang Diyos karon, kaniadto o ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Palasan kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo. Gitawag niya si Jesus ang ipangutana, "Ikaw bang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayon kining pangutana? Kung isuntian ka ba hinoon sa uban, may tungod ka na ako." Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang makanagpuan sa mga parik ang nagtugyan ng kanimo, hari ka na ako. Usabay imong nabuhan." Si Jesus mitubag, "Nga akong gingharian, dili iya nining kaliputana. Kung akong gingharian, iya pa nining kaliputana. Akong mga sakop, pakigaway, unta, kung dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Panlagi, akong gingharian, dili iya nining kaliputana." Tungkol din ang utana si Pilato kaniya, "Hari, kabaniay." Si Jesus mitubag, "Nagingon ka nga hari ako. Tungkol din na tao, umiyani ako sa kaliputan, alang sa salamang katuyo, ngamang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran, mamati ka na ako." Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Isa ulog nato karon ng Dominguha ang solemnidad sa pagkahari ni Kristo sa tibuok kalibutan. Dungan na nilimawang kasaulugan at usap ang isa ulog karon ang katapusan ng Domingo sa tuig, sa liturgikano ng tuig sa simbahan, ang year B. Kaya sa sunod na Domingo, musulod din kita sa bago ng panahon sa itong simbahan kung bago ang liturgikano ng tuig, ang year C. Then, sugdan kini nato, makiksunan ko na ni Kristo sa pagsaulog sa unang Domingo sa Adviento. Tinimaw nga kasaulugan sa pagkahari ni Kristo. Ang Ebanghelyo karon tipik o kabahin sa Ebanghelyo o sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo na pagkapasahon matag ang Biyernes Santo. Diin ang gidala si Jesus nga to kang Pilato ang mga gobernador niya itong panahuna. Aroon na siya pahukman niya ni Pilato. Uban sa sumbong ikan sa katawan ng mga Hudiyo na ang Ginoong Jesus niyangkod sa iyong kagalingon na siya anak sa Diyos. Na ang Ginoong Jesus nagpagkaroonin nun ang hari sa mga Hudiyo. Unang ipangutana ang hari sa tanang mga hari. Sa usa, kayutan nun ang Pangulo ng mao si Pilato. Ang pagmatuon sa iya ang pagkahari. Sa iya nga mga gitawag o nga sumbong batok ang kaniya na siya ingon kuno hari siya sa mga Hudiyo. Mabitaw na sa krus ni Jesus diha sa ito atubangan na ay upat ka mga dakong litra ang I N R I sa may buti pasabot ni Ana. Ora? Ora pa nga ito? Ang Diyos di ka rin ang Diyos karo na Diyos na ligit. Sa Ilocos, ilanin niya ang kon
Agin rin ko no. Mawai ang meaning nini, ini was not the region 1. Wala. Apa ng Pinoon, ang kahulugan nini mag-exonan ko ni Kristo sa linatin. Yesus, Nastarinom, Rex, Yudayurom. Jesus, Nastarinom, Hari sa mga Hudiyo. Amao nga BIPI nga gibutang sa ulo ni Jesus nahimo kining tinuod. Kini lamang ang ginong Jesus hari sa mga Hudiyo kundili siya ang hari sa tanan nga mga hari sumala sa tubag sa ginong Jesus sa mga pangutana ni Pilato. Si Jesus gibistigar unta ni Pilato. Pero man, wala man huwag nabali. Si Pilato, rinon ang imbestiga ni Jesus. Nasa katapusan na pumunta na, niwan si Pilato nga to kang Jesus, hari, kabaniay. Tungod sa mga tubag, ang ibungat sa atong ginong Jesus Kristo, sa naunang pumunta na ni Pilato. Nang itubag ang ginong Jesus, nagiwan ka, nga hari ako, tungkol na rin na tao, umiyani ako sa kalibutan. Alam so sa lamang katuyo ng mong pagsaksi sa kamatuuran. Nga na sa kamatuuran, mamati ka na ako. Hari ang ginong Isos nilalaman alam sa mga Hudiyo. Hindi hari ang ginong Isos sa talan ng mga hari nining kalibutan na. Kaniin na namatay na ang mga hari nining kalibutan na panang ginong Isus na pabili ng hari. Hari ang ginong Isus niya itong mga tao na buon magpahari-hari. Kapanas tinulay nila sila hari kailang ging harian at lumalabay man lamang. Mana ang kita karon na gidapit sa ginong Isus diha sa pagpahari kaniya niya kung tagsatag sa kinabuhi. Kung kita pagutano na sa atong ginong Isus Kristo kinsa man ako alang kaninyo. Tingali mo yun ikaw mo napila kami ginong Isus ikaw ang hari sa tanan ng mga hari. O ginawat ikaw na mo ng hari sa among kinabuhi. Patili pa ego ni Ana, makiksunan ko na ni Kristo ang pangila sa ginong Isus ng hari sa tanan ng mga hari nining kalibutan na dili pa ego ang pagdawat sa ginong Isus ng siya hari sa tuwang tagsatag sa kinabuhi. Kinahanglan na atong mapadayag niya sa tuwang kinabuhi sa tuwang tagsatag sa sa mga maayong binuhatan ang pagkahari ni Kristo. Pagipanayag ining santos na misa ang pagkahari ni Kristo makabitaw na kita itambong nining misa. Kapag nilipain ko ni Ana ang pagpanayag nato sa pagkahari ni Kristo liha nining santos na misa. Kung nila ito ang isang yaw ang pagkahari ni Kristo ngadto sa katawhan gawas nining simbahan siyong tagsatag sa kapanimalay siyong tagsatag sa katrabaho radunay mga negosyo siyong tagsatag sa kanegosyo o ang mga politiko kinanglan ilang pareho na si Kristo iya silang pagkapolitiko ato ang ipadayag ang paghari ni Kristo na sa tanan iya sa matag pamilya. Kumusta naman niya ay yung tagsatag sa kapamilya doon na ba ay paghiyumahay sa matag-usa? Doon na ba ay pagsinaktanay sa matag-usa? Doon na ba ay hiyas sa pagpaubos sa matag-usa? Na hiyas sa gipuyan sa ginong Isus? Wala na ba ay hiyas sa mag-eksyonan ko na ni Kristo diha sa pagpasaylo? Kung wala, na pahari na ito pag-usap ang ginong Isus,
Aron mobalik magkaigsoonan ko na ni Kristo ang paghiyumay sa matag usa. Paghiyumay sa banaw sa asawa, sa mga ginikanan o sa mga anak, sa mga anak nato sa ilang mga ginikanan. Pagpahari ni Kristo diya sa pagpaubos sa kaugalingon. Kaya ginong Isos, magkaigsoonan ko na ni Kristo bisan pa, kung saan ito pagpakita sa itong pagkamapausa nun, hindi taga makalabaw sa pagpaubos na nagipagkita sa Ginoong Isos, nagibili niya sa itong tagsa-tagsa kinabuhi. Ginoon na good siya. Hari na siya sa itaas. Nanaog siya din sa kalibutan. Pero pagpakita sa pagkamapausa nun, huwag siyang pagpaubos, niyamin siya sa itong tawhanan ng kinaiya, sa itong pagkaubos, gawas lamang sa sala. Ang kitang nagatawahan, magkaisunan ko na ni Kristo, magkambit siyang Diyos na nagkinaiya, siyang pagkataas sa iyang kinabuhi. Yes, kung tagsatag sa kinabuhi. Pagpahari ni Kristo diya sa pamilya, unta mapuyan, magkaisunan ko na ni Kristo, ang mauhiya sa pagkamapasayloon. Kasi ito ang matawahanan na kaniya, kita kayo't makasala, diliba? Isa may walay sala ninyo niya, pinisang kamon. Ha? Ito, niya. Kitang tanan, walos mga magkasasala. Kung isa ito'y walay sala niya, may mo mong kauli na mo. Alam mo, wala mo kinahanglan ng Santos ng Misa. Nakahiyak ba mo? Magkaigsoonan ko na ni Kristo kung kapila na mo makasala. Hindi na mahihap. Nakahiyak ba mo? Magkaigsoonan ko na ni Kristo kung pila kapila mo pasailuwa sa Ginoo. Hindi na mahihap. Ang pagpasailuwa sa Ginoo sa magkasasala ang kinabuhi. Wala yung kinutuban na yung giningon na napasayin lang akong ihatag kaninyo ang katawan niya magkasasala. Kapito-anin-kapito ang nagpasabot na nawala'y hunong. Nilisama sa pagpasayin sa mga odiyo sa naising katawa nga nakasala batong kanila nga katulo lamang. Kaupat na, wala na. Hindi na lang ako pasayloon na panang Ginoo. Magkaisunan ko na ni Kristo puno sa kaluhoy ang pasaylo. Kanatong magkasasala, ay mamana, ang iyang tuyong tumong sa pag-alis sa kalibutan, sa pagluwasa, sa itong magkasasala ang kinabuhi. O, sa iyong unusang mapahagi din, mapahari na ito si Kristo niya sa pamilya. Kung magapuyo kita sa kinabuhi na mapasailoon. At ang isang yaw, ang paghahari ni Kristo niya sa tagsa-tagsa na itong katrabaho. Nga din, malipay ang tao na doon ay trabaho. Pero ang uban, may iskapo-iskapo, nilipa. Malipay ang trabaho, patrabaho ng pagunahon sa uma. Apan, kung na ang suro ni Natlaura, kung na walay mo atang, ahay, ang agi ni Natlaura po, magtanaw, kanunay sa hadlaw, kanaw sabi mo sa halop. Kamay ng aki. Kung pakiya po, magkaisunan ko rin ni Kristo, pakiya po ng aki. Kung pagunahon, ahay, tabulan ng yuta, ang mga sampot. Kung sa sunod na hadlaw, wala na. Ito'y hakaw na po na. Kinahanglan na isang yaw na ito, ang pagkahari ni Kristo niya sa itong tagsa-tagsa katrabaho. Usahay, makita mo, makaisunan ko na ni Kristo nga diin na po, na baka na-disposipyo na, na-disposipyo na eh. Na baka mga trabahante, mga 15-30. Kapante ba 15-30, na binagag suod ka sa luwag, suod ka sa mayor, suod ka sa kronsyales, restay mong ngalan, kanya mo ano ito, marakag ikagin si sa bulan,
Aron mo kumpara. Pagkuman, pagkuman anak, abot ako kag 30. Kay mo kumpara na po na mo ipagkaon sa pamilya. O pagkapapayan na, matukan din ang pamilya. Magkaisuran ko na ni Kristo sa maong suhol. Wala trabaho eh, wala patuloy ang sigon. Wala yung dignidad. Magkaisuran ko na ni Kristo. Pariyo na to, isang yun at ang paghahari ni Kristo kaya satag-satag sa negosyo. Wala akong negosyo sa? Wala akong negosyo ng lunggo ng pakang? Sa mga negosyante, magkaisuran ko na ni Kristo. Nagpainunod na ko kaniyang puntag. Kapahariyo na to, si Kristo niya satag-satag sa ninyo ka negosyo. Kanindilaw na akong mag-apas. Kung pila inyong abot, iyon tamo mga pas, mga negosyante, na mataas yung puhunan sa kalit lamang, liya sa pagpanlimbong, liya sa pagpanikas sa mga customers. Ngayon, na mahitabo, nga ang mga timbangan, adjason. Aroon na, kung ano na yung palit, 1 kilo, 2 kilong bugas, dili mo insakto, nga 1 kilo. Ang mga taksa kilo ng mga kalamay ay pinutos ng daan, kuhaan. Nakisa may customer na naibalo ni ini. Ang mga NFP ng bugas na maubaho na sa gulan o ng bugas ng gamay ka ng timgas-timgas aron mahalin. Ang mga negosyante ang isda, ilaha ang ikinsunan ng formalin ang isda aron pisko na sika na po ng mata. Yan ay mga pinuhang sa negosyo, magkaisunan ko na ni Kristo ang Ginoo wala matulog. Ang Ginoo nagtanaw. Ang negosyante nga diin kumungan ang tikasana sa iya ng mga customers. O niya idako ang negosyo tungkol sa pagpanlimpong. Nakabinansya ako sa kamilyon. Lipay na. Kay minako ang iyang negosyo, ang iyang kapital. Apa na mahibalobya ang ginamapon bugasyo sa kwarta na pinaspasan ni Liba. Kabinansya to, ako sa kamilyon. Lipay ang negosyante, ay kadakos ginansya. Tagaan po sa Ginoo o kasakit ng 2 kamilyon. Ay. Ilakan si Giyapon. Sa katapusan, alang sa mga politiko, muna ako ang awag doon niya sa lungsod. Kayo na yung magkuno to. Kamu mga politiko, pahariya si Kristo, diya as yung tagsa-tagsa kat kinabuhi. Kung saan may yun na lamang yung mga tao, mga politiko, puli-puli rin ang silang tikas. Na doon ang istorya, din doon ay istorya ng agyong pangutana nga ang sa may kalainan sa politiko o sa kawatan. Kamu ko na ba ang kawatan kuman na mga awat kuman mga kawat kunalagan may badak pales-pules. Ang politiko, mudaga na na sa iyong posisyon o sa mga awad. Politiko o mga opisyales sa gobyerno, mag-exuran ko na ni Kristo. May ginaingon na kung opisyales ka sa gobyerno, pangutana, kung unsay, pangutana si mong kagalingon, kung sa iyo magkahatag ang maayong servisyo sa katawahan. Hindi kayo mamutanan kasi mong gawagalingon kung sa iyo magkuha sa iyo ang pagservisyo sa katawahan. Kaya sa iyo maghitabo, mag-exunan ko na ni Kristo ang mga matchik-matchik na ba? Kaya naman na niya sa pangatungdanan. Pagservisyo, mag-exunan ko na ni Kristo nga din ang dilisisyonal. Ano ba ang pagservisyo? Nga diin matag-anlaw nga dili pagpaganon ingnon nga wala magapas, mag-exunan ko na ni Kristo sa unsa man nga giapas
Masaya mangita po mang God nga pagkay hapit na eleksyon at wala na gawang kandidato. Tuwala ka pagbulundos na kanya magpapidyo para pinyod. Asala may sawa na sila na garong pamani. Walang usahay, magkapagutan ako sa mga galingon. Samanghaay lang ko yung tumong sa paglansan sa mga oposisyon. Ang pag-alagad ba sa katawan? Ang pag-alagad sa kaugalingon? Madato, kini mga tawhana, makaisunan ko na ni Kristo sa pag-alagad silang kaugalingon gikan sa mga negosyante o sa mga politiko, mga opisyalos, makaisunan ko na ni Kristo sa gobyerno po madato na nililiman po din madala. Ang mga dato, makaisunan ko na ni Kristo, madato kayo, labi na siyang magadato, dalong po na. May madala ang iyong pagkadato. May balay nga na po. Di madalas lukmanan. Ang iyong masakyanan, ang iyong makwarta, di madalas lukmanan. Kundi ang madala ang mga binuhatan. Ang mga maayo na ito mga binuhatan. Ang madala. Doon ay mga politiko, opisyalis sa gobernador nga dato na kayo. Para mga tao, pakaisunan ko na ni Kristo, nag-antos niya sa kalison. Nanadagan yung mga tao sa hilit-hilit na lugar na diin, memorization na nang pamahal. Manayon po na, memorization po na ang panihapon. Mga dato na anis sila, kaya silang kahimtang sa kinaboy, silang pagkapolitiko, kapan lagi, biyaan lamang lintanan. Nagbalik sa Ginoo sa katapusan sa panahon. Kita hukman sa Ginoo sa malasong tagsa-tagsa sa mga binuhatan. Ang mga dautan, makaisunan ko na ni Kristo. Hukman sa Ginoo, may tambog dito sa kalayo ng nag-dinaab ang ginaingon ng impyerno. Kanina yung nasakit hangtod sa hangtod. Muna'y katapusan ang mga pag-antos o kasakit na sa kalaga, sa impyerno. Yan siguro bang yun, hindi mo gusto may impyerno, hindi ba? Kasi ano na yung gusto, may isa ko lang kamot, may. Kitang tanan, gusto mahilangit. Na nagpuyo, nining kalimutan na sa buhutan ng kinabuhi. Pag sa mga maayang mga binuhatan, subay sa patulunan, sugo kabubuton sa Ginoo. Kung sumpay, makiksunan ko na ni Kristo pagtulunan, ni Kristo nga hari, ngatiyan sa Ginoo sa kinabuhi nga dayon. Na maningkamot kita, makiksunan ko na ni Kristo, sa santong buhi pata, kaya wala tamasayon, na tanong sa takuhaan, kuhaan o pumiyan sa Ginoo sa hinaman ng kinabuhi. Matapasayon kayo, hindi naman talaga mo itakiya sa kinabuhi. Siya naghatag na itong kinabuhi, siya usap mo niya ang magbawi puhon-puhon. Manang mangandam kita sa itong pagkatubang sa Ginoo. Dado na ito ang itong tagsa-tagsa sa mga maayong binuhatan. Bisan pa doon ay mga taong usaway sa itong mga maayong binuhatan. Bisan pa doon ay mga taong makiksunan ko na ni Kristo. Sa dinidiligoso sa itong mga binuhatan, panayon na ito kini. Kaya alang naman kini sa itong tagsa-tagsa kaluwasan. May sa panunay mga pag-antos at pagsunod ni Kristo nga hari sa tibong kalibutan na mulahutay kita sa pagsunod sa Ginoo. Na nangigapistahan sa pagpahari ni Kristo, sa pagkahari ni Kristo sa tibong kalibutan na ginapit o giamit kitang tanan. Pagbahali pag-usap ni Kristo diha sa tulang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pinagi sa tulang tagsa-tagsa usap ka mga maayo ng mga binuhatan. Palihog manindog na gatong kami sa usap ka Diyos ng amahan ang makagawang satanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta sa talang mga makita o hindi makita. Nagatawag kami sa usaga Ginoo, si Jesu Cristo, mugtong anak sa Diyos,
Ganap sa mahal sa lapay katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayang ikan sa kahayang. Matuod ka Diyos ikan sa Diyos, kamatuod. Ganap ka dilipinuhas at sa kineya sa mahal. Pinagi ka nila ng ahimo ang tanan. Kung ka na ito mga tao, alam sa itong kaluwasan. Di ka na akong sagikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas, di ka ni Maria na ulay o nahimong tao. Kung ka na ito ginansang sa sakros, subripon sa Pilato. Nagantos siya na matay o bilubong. Sa tulungan na naman ako sa rumatuman ng kasulatan. Isa ka sa langit na nagalingkod sa Duho sa mahal. O balik sa mayaon pagkukong sa mga buyong sa mga minatay. May ang ikalian walay katapusan. Nagatulog kami sa Espiritu Santo, ang ginawag ng maghahatag sa kinabuhi. Nagikan sa samahan o sa anak, dugaan sa manok sa anak, isipa sa kinimaya.